Hey guys! For today's video, let's talk about external mic. Kung ikaw tong nangita o external mic, kay medyo palingasa kay mong palibot sa panahon nga nag-record ka, nag-video ka, nag-vlog ka, dili kay maklaro imong tingog kay tungod sa mga saba sa imong palibot, mga background music. So, maggamit og external mic para kung sa itong istorya, mura po ang iyahang i-record. Okay? So, bisa na ako na-curious po ko. O kung sa'yo pwede na ito mabuhat dahil kung mag-record ta para mas klaro ang ato ang ginistorya sa ato ang pag-record. Okay? So, ang pagka-curious, so, nipalit yung ko, ani. So, before na to i-unbox ang Boya BY-MM1 external mic. Okay? Mag-intro sa ta. Okay. So, ato na siyang i-unbox. Sabrihan na nato para matesting na nato. Okay? So, okay mo niyang front. Dito siya box. Yung specs. So, compatible siya sa smartphones, laptop, cameras, o mga cam recorders. Okay, so ako siya open. Okay, so mali yung sulod. Box. And then, the manual. So, manual, kasagaran nun. Palit ta, kung na yung manual, di na ito ginabasa, di ba? So, ang sulod niya is mali ang iyang microphone. So, mali ang iyang microphone. Okay? Boya BY-MM1. So, mali niya ang iyang tag niya. Boya. Okay? So, mali niya ang pinaka-mic. Yun yung pinaka-mic kini. Yun yung pinaka-mic. Tapos kini, mali niya ang windshield. So, mali ang mo eliminate sa mga noises sa palibot sa imuhang palibot. Okay? So, kahuman napuntay natay cable for mo yung cable for DSLR. For example, mag-record ka og video gamit ang DSLR, mo ni imuhang gamiton. Okay? Siya yung mga curly wire. Kini na isa, duha man siya ka wire, kini isa, kini straight na wire. Muna imuhang gamiton pag smartphone ang imuhang gamit sa imuhang pag-record or pag-vlog. Okay? So, na siya nakabutang smartphone. Okay, smartphone. So, muna yung gamiton sa smartphone. Tapos, na siya bag. Na siya paggamay ng pouch. Okay? So, for example, mag-travel ka, hindi rin namusolve mo ang external mic para mas safety siya, para safety siya kung mag-travel ka. Okay? So, muna yung mga sudlan. Tapos, karon atoan na siyang testingan. Okay? So, atong paminawon kung nabay kausaban ang atong tingog. So, ang gigamit nato karon na device is DSLR. So, kini nga cord ato ang gamiton. Okay? So, mag-sample po taon niya sa cellphone. So, kini tawag lang nato dire. Okay, natawad na siya. Tapos, pag natawad na, ato na siyang isaklat sa DSLR. So, sa pagtawad sa DSLR, magamit ani. So, apil na ni siya iyahang padala. Okay? So, apil na ni sulod sa box. So, ato lang siyang i-clip dire. Dire nga side. Iduot lang nato dire. Okay, tapos kini, sa DSLR ni siya, yung holder. So, ato nang ibutang. So, ato lang nataod. Ang iyahang forma is nani na. Okay? So, muna na iyang forma. Karon i-plug na nato ang iyahang jack para madungog na nato og nabay kausaban kung mugamit ta og external mic. Okay guys. So, kini yung nadungog karon is naa na ni siya external mic. So, gigamit na nato si Boya BY-MM1. So, atong ibton, sulayan na to og hello, mic test 1, 2, 3.
So mao po ni siya pag built-in mic lang, so ina niya tong tingog. Dili man jud nga tanan or perfect na jud gay nga pagka-eliminate sa noise sa imong palibot, pero at least nag-improve siya gamay, di ba? So kini pwede nato ni siya magamit sa tuang mga vlog, mga tutorials, recording, so pwede na kani siya. Okay? Mo ni isa sa mga pinaka-affordable na mapalit sa online. Okay? So I hope nga namoy nakatunan sa tuang video karon, o before ta mag-end, i-try sa nato sa cellphone. Okay, mo ni ang setup sa cellphone. So kung nakay tripod like this, tripod, so imo na siyang ikabit dari. Okay? Diri. So unsaon pagtaod nato sa tuang pagtaod sa tuang external mic. So diri nato siya ibutang sa ibabaw. Diri nga side, clip lang nato siya diri. Since naaman siya ay clip kini clip lang nato siya diri. Okay? So mo na ni ang setup if ever smartphone ang ato ang gamiton sa tuang mga vlogs, tutorials, or mga recordings. So i-plug na to diri sa mic, ang isa cord, tapos ang isa cord is diri pud sa kanan sa headset. This. Okay? So ato nang i-try ang quality sa external mic kung cellphone ang ato or smartphone nato ang gamiton. Hey guys, so mao na ni siya, smartphone ang gigamit. Okay? So nataod na to tanan, nataod na sa tripod, na-clip na nato ang mic. So ato ang gamiton karon is buhaton karon is mag-testing ta. So kini yung nadungog karon is naka-plug in na ang external mic, ang Boya BYM M1. Okay, akong ibton. Hello mic test 1 2 3. So mo ni ato ang quality sa tuwang tingog if ever built-in mic lang ang ato ang ginagamit or wala tagamit og external mic. Okay, na-testing na nato ang DSLR, na-testing na nato ang atong smartphone. So nakita na nato ang iyang kausaban. Okay? So I hope nakatabang ni sa inyo nga video. I hope na may idea karon ug unsay inyong gamiton nga external mic para mahimong klaro or tin-aw ang inyong tingog sa inyong pag-record. Okay? So thank you for watching. And please support my channel. And kung paminaw nimo nakatabang nimo ni nga video, click the subscribe button below and hit the notification bell. Thank you and God bless.